So, mayong utos tanan. So, salamat kayo sa mga madasigon, mga awit na inyong ipanghalad diya sa Ginoo. Kay karong takna mga igsoon, ako nagtuong ang Dios nga nagtanaw sa tuwa nga nasa langit, nahimuot siya sa atong ipangbuhat karong adlaw. No? Muna nga pasalamatan nato ang Dios, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. No? Muna nga bisan pila lang tanga niya dinhi, ang importante nga kita mga katawan sa Dios makalahutay diya sa pagpangalaga. No? Kaya ang tag-usap pag-out man sumala sa iyang pangbuhat o ang Diyos sa iyang pagbalik magdala siya og daghang ganti. Sumala sa mga buhat sa matag usap, makadawat siya sa ganti sumala sa iyang gipangbuhat, no? Mo na nga ning tagna sa kauto mga igsoon. Masalamatan ako ang Diyos kanunay tungod kay maayo kay siya sa akong kinabuhi. Bisan nga hapit ko makaligis, wagid na ako makita ang tao, no? Kay tungod sa nagsinina siya og itom. So pasalamat ko sa Ginoo nga iya pag yung gihatagan ang akong kamot og kabtik nga nalubag pa ang manubila. Kay wala gyud. Amot lang. Kung sa kay nangatan ako, muna ang akong dako nga pagpasalamat diya sa Ginoo, dako akong kalipay kay karong adlaw nagubat-uban gihapon ta ug makawali gihapon sa iyang minsay diha sa inyo ha, no? So mag-ampot ta. Amahan na mo, nga gamhanan nga nasa langit, dalaygon ka sa walay katapusan. Amahan, magpasalamat usab kami kanimo, ug sa imong pulong kang taknaa, na mo'y among pagkaon sa among pagpamauli, nga di na matapusan dinhi amahan. Ang pulong nga ilang madungog karon, ilang mauna-unahan kanunay, ilang itanom diha sa ilang kasing-kasing, samtang ikaw wala pa magabalik. O kining tanan amahan among ginampo, nagpasalamat kami kanunay sa imong kaayo, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoo, ug manluluwas nga sa Jesucristo. Amen. So, mga igsoon, mayong utos sa inyo ang tanan. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, nagingon rin sa Salmo, Kapitulo 11, versikulo 7. No? Matarong ang Ginoo, malipay siya sa mga buhat nga matarong. Kung ang nagbuhat ini, magpabilin diya sa iyang presensya. No? So, ang Diyos na ito mga igsoon, matarong siya. No? Malipay siya sa mga buhat nga matarong. Kita walay igong ikabalo sa kaayo sa Dios sa tuwa. Apang kung magbuhat ka og matarong, makasiguro ka mga igsoon nga ang Dios nga nagtanaw sa tuwa nalipay. Amen. No? Ingon siya. Kung ang nagbuhat nini, mapabilin diha sa iyang presensya. No? Kung kita nagabuhat og matarong, nalipay ang Diyos o kita daw magapabilin kanunay diya sa iyang presensya. Now, pangutana ni mga igsoon, usaw na itong pagkaibalo nga ang presensya niya sa tuwa o wala. No? So, ano na itong mahibawan sa unsang pamagi nga ang presensya sa Diyos niya sa tuwa? Maguna-una ta kanunay og mga matarong. Ang presensya sa Diyos nasa iyo. Magbuhat ta og mayo, ang presensya sa Dios nasa imo. Ang imong pagkamanunoyon, ang presensya sa Dios nasa imo. Ang imong pagtabang sa mga nanginanglan, sa imong isigkataw nga nanginanglan, ang presensya sa Dios nasa imo. Ang imong pagtuman sa sugo sa Dios, ang presensya sa Dios nasa imo. Now, usaw po nato pagkaibalo mga igsoon. Kung presensya ba ni sa Ginoo ang niya sa tuwa. Kung maghuna-huna ta ka nagdautan, dili presensya sa Dios ang nasa imo. Kung dili presensya sa yawa. Kung manumnog ka, magtamay ka sa imong isig ka tao, magpapahitason ka, garbuso ka, ang presensya nga nasa imo, presensya sa yawa. Amen? Pero kung magbuhat ka o mga matarong mga igsoon, ang Dios malipay. O makasiguro ka mga igsoon, nga kita magapabilin kanunay diha sa iyang presensya. Kaya ang matapusan ini mga igsoon, sa atong pagpalingkamot, sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo, sulayan sa Dios ang matapusan nato kakasing-kasing. Now, ingon siya mga igsoon diha sa Panultiyon, Kapitulo 17, versikulo 3. Sa mga bulawan ug ang plata, hunahon sa kalayo. Ang kasing-kasing sa tao, sulayan usab sa Ginoo. No? Wala mga igsoon, nga ang bulawan daw, ug ang plata, tunahon sa kalayo. Pero
sa tao nga igsoon, sulayan daw sa Ginoo. Now, sa unsang pamagi nga kita sulayan sa Ginoo, no? Pamita na mga igsoon, giwali kanunay sa tanan nga magwawali sa tibok kalibutan nga pagbuhat yun kanunay maayo. Kay basig mo abot ang panahon nga diha sa imong palibot, na ilan pa rin mo ang tao o wala, nga mga yugtabang sa imo ha. Now, atong pangutanon si Emilyn. Halimbawa, Emilyn, na kay kwarta, na kinahanglan pug ka. Unya na yung niluol sa imo, ang kinahanglan pud. Unsa may imong himuon? Habangan. Nya kinahanglan pug kay panginahanglan. Tungao na lang. Kada pasado jud ka diha, Emilyn. No? Bisan sa atong mga panginahanglan, pero kung nang kinahanglan tabang, atong tabangan. Kay ginasulayan sa Ginoo ang matagkasing-kasing sa usa ka tawo. Amen. No? Manghinaot ang mga igsoon na kung sulayan sa Ginoo atong kasing-kasing, mapamatudaan yun nga kita ug ang iyang presensya at adiya kanunay sa ato ang kaugalingon. No? Sama ganina sa mga pag-ampo ni Ninang Ami kagahapon daw. Nang hilak, tungod kay gigamit ni Ninang Ami ang ang pulong nga makatandog ngadto sa naminaw. Tungod kay niagas ang ilang mga luha, ayaw mo pagtong, katong niagas ang ilang luha to sa kalipay. Dili to luha sa kagulol, pagbagulbol, luha sa kalipay. Kay kung ang tao malipay, muagas ang luha. Amen? Pag ang tao malipay, muagas ang iyang luha. Muna pasalamatan nato ang balang espiritu nga may nagtudlo ang ilang amin para sa iyang iampo. Kay way laing magtudlo sa tuwa mga igsoon, kundi si Holy Spirit magtudlo sa tuwa kung sa angay nato nga buhaton. Muna mga igsoon, karong adlaw dalaygon ang Dios, no? Ingon siya diha sa una, ikaduhang Juan 1:9. Ang tao nga wala magpabilin o wala magtuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios, no? Kung dili ka magtuman sa pagtulunan ni Kristo mga igsoon, wala daw sa imo ang Dios. Pero kung magtuman ka sa pagtulunan ni Kristo, masiguro nimo mga igsoon nga naa kanunay ang presensya sa Dios sa imo ug nagauban kanunay. Amen. Now, apan ang amahan ug ang anak kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo, no? Grabe kamayo ang Dios mga igsoon. Ang amahan daw ug ang anak kaniya nga nagsunod kanunay sa pagtulunan ni Kristo. Mahibawa nato mga igsoon nga ang Dios magpuyong dinhi sa atong kaugalingon, no? Kaya atong lawas iya mang balay, no? Hebreo 3:6. Ang atong lawas mao ang balay sa Dios. Ang puya niya ang iyang balay, kinahanglan nga magtuman ta kanunay sa mga pagtulunan ni Kristo. Amen. Kay tungod kung ang pagtulunan ni Kristo atong tumanon, masiguro nato nagpuyo ang Dios dinhi sa atong kaugalingon. No? So, ingon siya mga igsoon sa gipadayag 14:12. Kinahanglan nga mulautay ang katawan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagpaminatudon kang Hesus, no? Kinahanglan daw mga igsoon nga mulautay ang katawan sa Dios. Mao na mga igsoon, pasalamat ko sa atong mga bisita ug sa tanan nga niya karon dinhi, bisan kusog kayo ang ulan, aniya ta nagkatigom, no? Aniya ta nagkatigom kay aron makatuman ta sa sugo sa atong Dios. Kay kung dili ta mutuman sa sugo sa atong Ginoo, kay kini atong panagtigom, usama ni siya sa sugo sa Ginoo. Hebreo chapter 10 verse 25. Pagtigom kamo kanunay. No? Kay kini atong panagtigom mga igsoon, naarin niya ang mga pahimangno sa Ginoo kuno sa angay nato nga buhaton sa atong pagkinabuhi. Muna kung sulayan ang atong kasing-kasing sa Ginoo, makaplagan na kita nagmaminatudon sa atong pagtuman kanunay sa mga pagtulunan ni Kristo, kay kita nagtuman sa kinasing-kasing. O makita sa Dios mga igsoon ang atong kasing-kasing, putli o hindo, o ang Dios maghimo kanato nga mga balaan nga katawhan. Amen. Now, sa gipadayag mga igsoon, ingon siya din sa gipadayag 22:20, siya nga maoy nagmatuon nining tanan, nag-ingon, mubalik ako sa dili madugay. No? Sa ingon sa Dios, mubalik ang atong Ginoong Hesukristo sa dili madugay. Mao na nga inyong nadungog karon sa kalibutan dunay kasabok. Sinugdanan na ni mga igsoon nga nagkaduol na gyud ang iyang pagbalik. No? Samtang wala pang balik ang Ginoo sa atong buhaton, mangandam, mag-ampo, magpasalamat, magdahig kay aron sa iyang pagabot. Usa kita mga igsoon
nga iyang kuhaon. Amen? No? Now, ingon siya rin yung mga igsoon. Sa 22:12 sa gipadayag. Si Jesus mingon, mubalik ako sa dili madugay, nga magdalagante. Aron ihatag sa tagsa-tagsa. Muna mga igsoon, nga sa pagbalik niya sa Ginoo, magdala siya og daghang gante. Aron ihatag sa matag usa nga nagbuhat sa iyang kasuguan. No? Magdala siya og mga gante mga igsoon. Aron ihatag sa tagsa-tagsa. O sa gibuhat niyo sa kalibutan, nagdahig mo sa Ginoo, hatagan mo ganti sa Dios. Kay kanunay ninyo siyang gidahig. Sama sa gingon sa Isaias mo igsoon, nga gibuhat niya ang tao aron yun magdahig sa iyaha. Kung sa iyang pagbalik, magdala siya ang mga ganti, sumala sa kipangbuhat sa mga tao. Kitang tanan mga igsoon mo tubog sa dili. Kung magmatinud-anon lang tadiya sa pagtuman sa kasubuan sa Ginoo. Nakasiguro ko 100% nga matag usa makadawat og ganti. Amen. Kaya dili mo gusto ang ginawa ng pasilos-silos, pasuya-suya diri sa kalibutan, no? Kung muhatag ka, pili-pilion lang nimo hatagan, no? Iada ko, iyagamay, kay murag kuan lang, pero ang Ginoo, ang iyang ganti nga dalon patas way magbagulbol. Pero ang makadawat dinhi katong makalawtay. Mao nang yang pahimangno mga igsoon nga ang tanang katawan sa Dios kinahanglan gyud mula tay diha sa pagpangalaga. Amen. Muna mga igsoon, ako nalimpay, no? Kaya ang Ginoo sa kinasing-kasing nagsulti na gid siya. Puno sa angin nato magbuhaton sa kalibutan. Naghatag na siya og pamagi, no? Naghatag na siya og ipakita na niya sa iyang mga katawan kung unsaon sa pagsulod dito sa pultahan sa langit, no? Di man ka makasulod sa pultahan sa langit magsulod kung dili ka magmatinud-anon sa pagpangalaga diha sa Ginoo, no? Pero kung magmatinud-anon ka, mga igsoon, ang Diyos, way siguro si Kristo pa musugat sa tuwa, no? Sugaton ka sa atong Ginoo. Kay kita luyo sa atong mga kalistanan, ang Ginoo nalipay sa atong gipangbuhat dinhi sa kalibutan, kay kita sa kinasing-kasing may minatud-on ta sa pagtuman sa iyang mga kasuguan, no? Mga igsoon, ayaw mo kaluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Hangtod nga wa pa siya mobalik, paningkamutan na ito mga igsoon. Bisan unsay kakapoy, unsay imong kaago sa imong ipangbuhat, ayaw gid kalimot mga igsoon sa pag-adto sa simbahan din, makadahig ka sa Ginoo. Kaya ang kalipay sa Ginoo mga igsoon, mao katong mga matarong, katong nagbuhat og maayo, katong nagdahig sa Ginoo, malipay ang Dios. Di ba wala tay laing gibuhat? Wa tay laing gipaningkamutan kundi mahimuot man lang ang Ginoo sa iyang dakong kaayo nga gihatag kanato. Tungod adlaw gabi kita nagginawa ug libre ang hangin nga iyang gihatag. Amen. No? Libre ang hangin nga iyang gihatag. Sa imong pagkatulog gibantayan ka sa Dios. Aron makamata ka nga walay problema. Pero ang uban mga igsoon ay uban nga nakatulog wa nakamata. No? Wala mga igsoon nga nahimuot lang ko sa usa ka lawiton, sa usa ka bata nga butaba. Ingon pa sa iyang kanta, nagsige lang og saad-saad sa pagpangalagad. Hantod hinuon nga niapsan siya sa kamatayon. No? Una kung mangalagad ta sa Ginoo, mientras wala pa moabot si kamatayon, mahimos lang nato ang tanan. Aron bukahon nato atong baba, ang atong dila, gamito nato ang tibuok natong pagkatao, aron himayaon ug daygon ang atong Dios nga naa sa langit. Amen. Muna mga igsoon, naligtag na akong isulti sa inyo nga pag matinumamon ka mo kanunay, kaya ang Ginoo mobalik daw siya sa dili madugay o magdalagati o ihatag sa matag usa sumala sa ilang ipangbuhat. Una, magbuhat ka kanunay mayo. Isa may gusto ganti. Ako gusto jud ko ganti nga makadawat gikan sa Ginoo. Gusto ko makadawat gyud og ganti sa Ginoo kanang kinabuhi lang nga walay katapusan. No? Kinabuhi lang nga walay katapusan. Malipay na ko ana mga igsoon. O ang atong mga ngalan dili mapapa sa libro sa kinabuhi. Amen. No? Kaya kung ang atong ngalan dili mapapa sa libro sa kinabuhi, kita makaali sa ganti sa Dios, mao ang kinabuhi walay katapusan. Amen. So daghang salamat, maayong udto. Hindi na ako kayo tason, kay basig mga pasmuta. Amen. So daghang salamat to mga pagampo ni Ninang Ami. Salamat Ginoo sa namo karon
Kami, bisagyan kinabulog yan. Salamat ko talaga sa mga ito. Kung may nagpapagay. Hindi ka na. Kami na pasalamat ang ganun. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dalayan ko ng Diyos, sumaga panalangin siya kanatong tanan, ako ibalik sa inyo.